sa lapi mubarog kanila. Ang balaod sa kalibutan sa lapi ilang gipakadiyos. Gihimo nila ang tanan nga ang salapi sa ikugag sungayan ilang gisimba. Kung kamo nakasabot sa balaang libro sa kang propeta Isayas ug nahisulat kang Santiago, ana ka mo'y pagtuo apan wala sa buhat. Ana ay gibuhat apan kulang sa pagtuo. Mahinaot niyo kamo masabtan ang tanan ng kasaysayan sa balaang libro. Mahinaot ang tanang nakadungog sila magmata ug magtuki sa lugar nga balaan. Mahinaot sila nga makasabot ug unsa sila ug ngano sila nga gimugna sa man ug ngano sila nga nakabuhat ug laway sa isig katawhanon. Ngano sila nakapung ug laway sa mga tawhanon nga ubos silang pananaw. Manginaot kamong tanan nga nasa lugar sa man. Dili niyo ibaliwala ang kasaysayan nga kami gagipakanaog sa man. Pagsaysay o pagdala kaninyo sa dalan nga iya sa man. Ang dalan nga iya sa man bugat sundon ug bugat tumban. Ug inyong nasabtan gisama ang ordinaryo ang nagmugna kanilang tanan sa mas napo kabahin. Ang pagsabot sa mga tawhanon kaparian o nagdagpundok pastor kaparian napo kabahin nga ihatag kanila sa amahan. Kung kamo nakasabot ang amahan mo'y nagmugna sa tanan, wala siya magkinahanglan og salapi nga nagikan sa mga tawhanon o sa kalibutan sa tawhanon. Usa lang ay ang imensahe sa mga tawhanon. Hatagan siya higayon o oras ang kigtabi magampo. Kadili sila malimot ang mga tawhanon kung kinsa ang nagmugna kanila. Apan sa mga tawhanon, sa mga pastor, kaparian, ilang gituis ang dalan, ang pagsabot sa balaang libro. Sa lapi, ilang gipatig babaw. Gibaligya niya ang hulagway o pangalan samahan ang balay alampuanan, ang mga hulagway gipangwarta ang tanan. Manginaot kamong tanan ng magkasabot sa kasaysayan, sa mga kasaysayan sa balaang libro. Kamo mubarog nga iyas amahan. Ang nagdaog pulong magipili sa man ipadayon ug pagsangyaw sa mga pung nga nagikan nga iyas amahan. Manginaot kamong tanan nga magmata ug dili kamo malimot sa pagtawag sa ngalan sa Dios amahan sa langit. Salamat. Salamat.